Naghitak na kuno ang kaso sa akyat bahay sa Dakbayan sa Davao. Butang nga sa social media lang makita og pipila lang ang anaa sa blotter sa kapulisan. Bisan pa man niini, naghimo na og lakang ang Baliog Police Prison sa Davao City aron guknon ang mga sospetsado nga gikataho kanila sa mga residente. Kani atong Biyernes sa buntag, nadakpan ang usa ka Jerome Bakil alias 40 tungod sa paghupot og gisuspetsahang shabu. Atubangan sa kamera, giangko ni Bakil nga nakahimo siya og krimen. Ginagamit na. Wala, hindi mo gagamit ng sumunod, ma'am. Ano mo, nagdalag drugs, ma'am. Dalag drugs. Mato ni Police Major Nelson Violan, ang hepe sa Baliog PNP, napasaka na ang kaso batok kang Bakil. So ginaauhag na to ang mga kanang nagapamalita karon nga naingana nga hold up diri, lungkab dito, akyat bahay dito. Unta mapaabot nila sa station concern kana nga kaso para buhatan na itong report and then imbestiga na ito pagkayo kung siya mga suspitsado nga nga mga kaso. Samtang sa Blag North Cotabato, nasikop sa Joint Operation Elements sa Regional Intelligence Division 12, PDEA 12 ug sa kapulisan sa Blag North Cotabato ang tulo ka wanted persons nga nadakpan kagahapon Hulyo 25, 2022 tungod sa paghupot og ginadiling droga og dili lisensyadong mga armas. Nadakpan silang Jimmy Dimisingan Talimbo, 61 anyos, Muhar Sepi Talimbo, 34 anyos, ug Nasruddin Ugpang Talimbo, 41 anyos dito sa Purok 7A, Barangay Dunguan Lang, North Cotabato. Subay sa gipakanaog nga warrant of arrest tungod sa kasong illegal possession of firearms o droga. Nakuha gikan sa posisyon ni Jimmy ug Muhar Talimbo ang mga musunod. 7 ka heat sealed transparent plastic sachet nga adunay gituohang shabu nga motimbang sa 12 gramos ug adunay street value nga 85,000 pesos. 1 Colt M16 rifle nga adunay serial number nga 799494. 1 Bushmaster nga adunay serial number L97906. 2 long steel magazine nga adunay mga buhing bala sa kalibre 5.56 og suspected IED component. Nakuha kang Nasruddin ang usa ka unit sa caliber .45 pistol bearing serial number 22456307 inserted with magazine loaded with 7 live ammunitions. 2 ka fired cartridge cases sa caliber .45 og 1 short plastic magazine sa caliber 5.56 containing 16 live ammunition. Si Jimmy og Muhar Talimbo ana nakaron sa PDEA 12 samtang si Nasruddin Talimbo ana sa Mlang Municipal Police Station. Apan matud pa sa pipila ka mga netizen leader, si Jimmy Talimbo sa MILF ug natural kaniya ang maghupot og armas. Sa Sultan Kudarat, usa ka sospetsadong tulak sa ilegal nga droga ang namatay ni atong Biyernes sa hapon dito sa Purok Saint, Barangay Seneben, Lambayong, Sultan Kudarat. Giila ni PNP 12 Regional Director Brigadier General Alexander Tagum ang biktima nga si Danilo Inokbiang, 38 anyos, og residente sa naisgutang lugar. Matud ni Tagum, napusilan sa otoridad ang biktima tungod kay midagan og miuna kini og pamusil sa mga pulis. Hinungdan nga gigukod kini og napusilan. Gidala pa sa kapulisan si Biang sa Evangelista Medical Hospital apan nakabsa na kini sa iyang kinabuhi. Nakuha sa kapulisan sa balay ni Biang ang klase-klaseng armas, mga nakaplastik nga mga gisuspetsahang shabu ug usa ka pack sa gituohang marijuana ug uban pang drug paraphernalia. Og dinhi sa Northern Mindanao, gikandado na sa Philippine Drug Enforcement Agency kon PDEA 10, kuyog ang Philippine National Police kon PNP 10 og representante sa Anti-Money Laundering Council kon AMLC ang propiedad ni Nova Princess Paruhinog kagahapon dito sa Golden Glow North 2 Subdivision. Kinisubay sa Asset Preservation Order nga adunay petsang Enero 3, 2018. Gipadlak ang propiedad human kini na pamatud-an nga gihimo usa ka drug den atol sa bypass operation nga gihimo sa PDEA 10. Samtang kagahapon, gipangunahan ni PNP Region 10 Regional Director Brigadier General Benjamin Acorda Jr. ang paglusad og random drug test sa mga miyembro sa Initaw PNP. Rhea Montecalvo, Newsline Philippines, stay safe.